Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi kanatong tanano, kumusta? O karon day no, atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Glenn Pino. Bayno, di ta maglangan niya ang laing sumpay ning pinalahi nga sugilanon. Si Andre ug si Ethan. Yun na. Gusto! May kaila kong police official. Magpatabang ta! Ha? Dili ka ta blackmail na anak, bro. Tingaling unayon ta na. Buang! Dili na may tabo, Chuck. Nakasiguro kong dili. O giorsan mo pagsiguro, ha? Kaya ako siyang suod. Dili man tingali basihan bricks kay abi suod mo. Nya dili ka unayon. Buang! Mas nakaila ko niya kay Nemo, Chuck. Ug nga mas makasalig pa manggani ko niya. Kay Nemo mismo. Oh, ngunay mo ka? Wala kay saling na ko. Pangutan akang imong kaugalingon, Chuck. Kung angay ba kong musalig nimo, ha? Daog-daog naman mo, ha, bricks. Huwag yun na kay saling na ko. Tubagal ginapangutanan nimo. Tawhan na eh. Tubaga! Why unay, bricks? Musimang ka man. Tubaga! Oh, sama ka, bricks, ay. Huwag mo kay saling na ko. Suma sa hitabo na to dito sa Japan, ha? Kinsa may nag-inunungay, dili ba kita raman? Daghan kay mimabdos pasalig, Chuck. Noon sa man na siya. Imam kong ipanag-ing anak nila. Lahim na to istorya. Makasalig lagi ka na ako. Sa iyo nagyo kayo ang pagsulti, Chuck, nga kasaligan ta. Pero ang pagtamod kung unsay gisulti mo ilisod. Bitter na siya, eh. Kadi tinon! Ikaw, God, mau maka, naran ni mo. Tawa mo ka. Pastila ni mo. Naunsa ka man tao, noy. Mahimuot lang ko ni mo, Chuck. Dili ka man day ka kumidyahan. Ahak. Pagkamabawar, giday ni mo tingkoy, Chuck. Pagkayabag yun mo, Briggs, eh. Dili kay ako rayabag. Hasta ka. Kitang duha. So, come on. Mau. Sim to you. Unya, taman. Giwasan ka na? Nagtuod yung kung seryoso kong yabaga ka. Mag-inunungay to eh. Ang mangnog. Pasagdan tigil ka no? Mubalimbing ka pa lang. Unya, ako'y iduot ni mo. Naasar sa siyang hinanggaw, eh. Bitaw, Jack. Mag-inunungay ta. Matay gani ko. Matay po ka. Ahak ba ni mo, eh. Bitaw. Sugod kang. Ikaw rin mabulilyaso. Unya ako dili. Ano, God? Mao na diha nga mag-inunungay kita. Kita may nagkasinabot sa pagkidnap unta ni Antong Fiona. Mag-inunungay kita. Till death do us part. Kadit. Magpataba kasi mo higalang police official. Di. Tawagin na tawa na. Mabiliyar sa pahinuon ta. Kadayot. Kaya akong tawagan. May number ko niya. Niya sa kong cellphone. Kadayot. Mura na tawagin na yun. Ay lisod na nila. Kadayot. May miss calls man ko. Ug sa akong higalang police officer mismo. Nga buot na kumutabang nato. Uy, mau ba? Time hindi kayo. Huwag magpalibak. Kinsa man na siya, ha? Usa ka colonel. Kabaro na ko sa fraternity. Si Bro BJ. Sorry kayo, bro. Kung ako magkamatikod nga nag-miss call ka ay. Ako silent nga akong phone. May nabisiya lang. May problema, Bro Breaks. Pero nanawag ko nimo kay ako natanaw nga ikaw mo idunay dakong problema. Murag
maingon-ingon ka na, bro. Pero, bisan pa kung wag ka maka-miss ko na ako. Mutawag, ginuta ko rin mo. Magkita ta bro. Aron istoryahan tigtarong. Sige bro. Magkita na. Asa? Kung hain ka makaron, diya ka lang ha. Kay anhaon ti ka. Hain ka makaron, ha? Bro. Ihatod na lang ka sa imong gipuy-an, Fiona. Wa ka man kahay sundo. Okay ra nang inyang. Okay ra na kung ako ra usa ang uli. May gikontak na pud kong motor taxi. Nagpaingon na din eh. Aw. Ay, si Dong Andre pod oy, wa man nag-effort. Abi man gud kukuhaon kaniya day. Di na lang ko mag-expect pa niya ng... Uy, hala, tanawag pinsan ng auto ang niabot day. Na, wa gyud ta makatiwas og libak niya. Si Dong Andre. Oh, Uy, mihayag ang iyang panagway. Mianhi gyud si Dong Andre. may nabok na ko nga motor taxi ng... Oo niya, kay naa naman na si Dong Andre nga nagsundo ni mo. Hala siya. Uy. Hala. Hala ka, day. Fiona, Na, di ka na, ug na siya ay. Ug niya, paingon din eh. Hala siya. Fiona. Fiona. Uy, Dave, yun na. Gikuha ka na ni Dong Andre, oh. Nagpaingon na ang motor taxi nga akong gibok nga sakyan sa pagpauli ng inyang. Oh, nangyaring. Pwede magkapamalihog. Ha? Mamalihog ka, Dong? Oo, uy. Ngano kong dili. Saman. Maghatag ko na mo kwarta para bayad sa motor taxi nga gibok ni Fiona. Nga iyaw tan sakyan sa pagpauli. Kay arisa mo sakay na ako. Ah. Oh, dira. Uy, hala. 500. Ayaw nagdawata ng inyang. Uy. Na ang palihog. Bari na lang ang supposed to be nga bayran na ni Fiona paingon sila. Ug imo na nasukli. Uy, hala, mao ba Dong Andre? Ay, thank you, Dong. Thank you, bebe. Salamat. Fiona, tana. Hey, uba na lang gud ni Dong Andre, day. Adto na lang sakay niya. Kay mas luwas ka kung si Dong Andre ang imong sakyan. Aw, ang iya di ang auto, dili siya. Fiona, please. Sige na good day, Fiona. Kay nayo, nananaw ang atong mga kauban din trabahoan ninyo ay. Kugusa na lang na siya, Dong Andre. Ug idiretsog sakay sa imong auto. Ha? Ikaw gid ng inyang. Ay, si Day Fiona ba? Sige na, good. Sige na ba? Fiona, sakay na oy. Nada. Sakay na mi. Ay na, wa na day. Pasakyo na kas atong mga kauban sa auto ni Dong Andre. Maong sakay na. Asa man ta paingon? Asa ko nimo dada. Dili man ni Dan paingon sa akong gipuy-an. Kay di ka magipamati nako kung murason ko nimo sa matuod. Sa matuod yun kahinungdan kung nganong taud-taud kong namaan. Dadon tan lang ka nga to niya. Nga nagkasiguro ko nga makapasabot mo sa tanan. Ha? Unsa ko'y... O kinsa man kuno na siya? Basta, siya na mo pasabuti mo sa tanan. Paabot ang inyong parakita pag-usap. Unsa? Misuod mo lagi ta ining mall. Ihatod na kong diretsyo sa akong gipuy-an. Mag-usap pa man ta din eh. Gusto na ko magpahuway og diretsyo, Andre. Sabta lang usa ko ni higayon na Fiona. Ato ko'y parking ka ng auto nga itong sakyan. Ibo pag yung kong galisod-lisod. Gusto ka pa mandiay nga mag-mall? Naglangay-langay ka lang ginako. Manaog na lang niya ako kung makaparking ka na. Kinirang auto nga itong iparking sa parking area diri sa taas. Sa 4th floor. Kay tuwa dito ang usa ka auto nga mo ay atong sakyan paingon dito sa dapit. Diin may mutang nga akong giingon nga nagmupasabot ni Mustanan, Fiona. Huwag ko hisabtan sa imong gipanulti. Hisabta mo rin ako. Muhangyo lang ko sa imong jutay pasensya. Unsa may imong purpose nga migamit ka pa man og laing sakyanan? Nga mao'y atong sakyan anang giingon nimo nga dapit nga tuwa magpaabot ang imong giingon nga mo pasabot nako. For security reason, Fiona.
Kidugangan na gini mo nga akong kalibog. Kipati na akong kagutom. Sorry. But may pagkauna-usab nga giandam sa mong dapit para nato. Usa man imo gibuhat, Andre? Jutay pasensya lang. Palihog lang. Hisabtam riyan tanan. Kung tuwan na niya kita dito sa mong dapit. Shit. Usa ka robot, Professor Charles? Oh, come on, man. Yes! Usa ka robot, Gabi. Og nahibaw ka ba? Gamit ang AI kon artificial intelligence nga may adaptation sa function from the real human brain. Mahimo na yan daghang mga butang nga mahimo sa usa ka yano nga tao nga akong na-program diha kaniya. Usa. Tinuod ba kining imong gipanulti, Professor? Ingon ka ni ini ka-advance? Yes, Gabi. More than what you are thinking now. Oh my. Oh my, oh my, oh my! O sa usang paagi mo kini, mapamatud-an ka nako, ha? Professor? Why are you laughing? Di katawa ko, kay nahimuot lang ko nimo. Kay nasayod na ko nga maog yung ganay imong ipangutana nga rin ka na ako. Professor. Now, unsaon ako pagpamatuod? Simple lang. Once nga akong i-on ang iyang supply, ang iyang power, mo generate automatically ang tanan nga nakaprogram sa iyang system. Ugo nga, mahimo na niya ang pag-act sa mga butang nga gusto tang iyang buhaton. Pinagi sa atong pagkamang kaniya. Yun sa dili ko magkatuon ni Professor Charles. Sa movies o mga salida, drama sa radyo, dihala kini mahitabo. Mas mapunan ang imong giingon nga dili ka makatuo kon imo nang masaksihan ang tanan kong giingon kanimo, Gabi. Excited ako nga musaksi kung unsay kaya nining imong inimbento nga robot, Professor. Ipakita na kanako ang iyang abilidad sama sa tao. Okay, Gabi. Saksihi siya. You are a genius, Professor Charles. You are a genius. Not just a genius, Gabi, but a new God. God of all scientists. Layo na ta sa city proper, Andre. Muentrada na ta sa bukirang bahin din sa Cebu. Huwag nagsugod na ngit-ngit ang palibot. Ay, kabala ka, Fiona. Pipila kami nito gikan ng atong limutangan. Muabuti kita sa mong dapit. Kuwaw mo ka ako ling laha, Andre. Fiona, huwag ka ba di pagsalig na ko? Tubaga ang kaugaling ko ni mong pangutana. Fiona, Tubaga. Tanawa, Gabi. Kay i-on ko na ang power supply ni Bravo X. Unsay Bravo X? Kitawag mo siya Bravo X, Professor? Yes, Gabi. Come on, man. Come on, kanay akong gihatag kanay nga pangan. Bravo X. Ana. Bilatay na siyang system ang power ngayang gikinahanglan. Mikidlap ang duha niya ka mga mata, Professor. Di mailhan ka na, Gabi. Nga nag-initializing na ang tanang data nga nakaprogram ka na niya.
Oh, Hello, Professor Charles. My God, my Creator. Professor Charles. Siya ba ka misulti? Nagsiga ang duha mo ka mga mata, gabi. Nga nagtanaw ka niya. Yes! Siya ang nabati mong misulti. Si Bravo X. Oh, no. Wa ba ko magdam ko, Professor? Wa ba ko magdam ko? Wa ka magdamgo, gabi. Wa. Masukod mo ang iyang pagka-unique ug pagka-intelihente. Sa akong Bravo X, pinagi si mong pagpakigsulti ka niya nga sama yun sa usa ka ordinaryong tao nga imong gikasulti. Oh, my. But he's the smartest than any humanoid robots nga nabaniog diha sa internet. Diha sa social media. Sa lagtod, he's more than what you think. You are really a genius, Professor Charles. You are a genius. Come on, man. You are the best among them all. Karon nga natubag niya gabi ang tanan mong mga pangutana. Mahimo mo sab nga maswayan ang iyang abilidad nga way si bisan kinsa. Way bisan sa pinakataas ug IQ nga tao sa kalibutan. Magkahimo ba siya sa paglakaw, Professor? Of course, makahimo siya. But not this time. Bravo X! Isulti ka niya ang mga butang nga imong mahimo labaw sa ordinaryong tao. Yes, Professor Charles. My God and my Creator. Gabi, kumusta? Ikalipay ko og dako nga gikahimamat ko ikaw. Bravo X. Ikaw ba kadto? Yes, Gabi. Ako kini. Og di man pinaagi sa akong giilang Ginoo og magbubuhat nga si Professor Charles. Sa pag-abot sa hustong higayon, ako na unya ang labing unang humanoid robot sa kalibutan nga pinagkagamhanan. O walay si bisan kinsang ginama nga robot sa bisan kinsang inventor, engineer o scientist sa kalibutan nga makalabaw unya ka na ako. Unsa? Remarkable kanako kini adlaw, Professor Charles. Kay na-meet ko personally si Bravo X. O sa akong nakita o nasaksihan, nadasig ako. Na mo gasto pisag pila. Mo invest ko pisag pila alang sa kalambuan sa imong nasugdan na paghimo kang Bravo X. Dili ka magmahay, Gabi. Dili ka gyud magmahay nga makigsusyo ka nako sa paggama og daghan pang humanoid robot sama kang Bravo X. Apan mangutana ko sa negative side. Unsay bot mong ipasabot? Gusto kong sayran ko nimo sa mga butang nga dili niya kaya nga mahimo. Nga kinahanglan nato nga mapalampo. Nga mao niya ay magkapamatuod sa iyang kingon. Nga siya na unya ang pinakagamhanan nga humanoid robot sa kalibutan. Gabi, Mahimo bang sayran mo ako, labot ini? Professor Charles? You inspired me, Professor Charles. it's my pleasure, Gabi.
Hangtod sa sunod tayo nga palakita, Professor. Come on, man. Come on, man! Hangtod sa sunod tang panagkita. Na-miss kayos, Mr. Gabby Jimenez, nga nagkikita og nakasaksi sa mga butang, nga nagmatuod sa akong pagka-intelihente. Og tungod ni pasalig siyang mo invest og dakong kantidad para nini. Nga magkasusyo kami. Og ingon sa napanlantawan ko na usab ang pag-roll nako din sa Pilipinas, dili lang sa natad sa siyensya, aban sa pagkalabing gamhanan unya, nga mahimong mukontrolar unya sa tanan. Hangtod karon. Bisan layo na ko sa laboratory ni Professor Charles, ingon sa dilang gihapon ko makatuo sa tanan na akong nasaksihan. Nakuha giniya nga akong atensyon aron mo invest og makigkasosyo kaniya. Well, husto siya. Dako kayo kining kwarta. Kung nanaa pa kanimo ang daghang kwarta, hawon sa pamanday. Ana usab kanimo ang gahom. Nga mahimo unya nga hinungdan, ya muhangad kanimo ang tanang tao. Sama sa gipanultin ni Professor Charles. Og kaya na nimo kontrolon ang tanan, bisan ang tibuok kalibutan. Unsang dupita kini imong gidadan ako, Andre? Unsa kini? Mga daw data. Kadit. Kaya blihan ka. Ako na. Kaya rin ako ang pagkanaog nga wa magkinahanglan nimo. Tara, manood ka. Ang kisa kini bahay nga imong gidadan ako. Mao kini ang tago og personal kong laboratory, Fiona. Dinhi ako suod na itong mga panahon. O dugay nga mga adlaw. Gawa ko nimo ikita. Unsa? Dali, manood tayo. God. Pagkadagan sa mga kaimanan din eh. Diin kasagaran. Automatic, bisan ang matagpultahan nga itong gisudlan. Tinuod bang imo kining laboratory, Andre? Oh, Fiona. Ug mao kini nga akong investment sa kadpakneto. Din, ikaw pa lang sa tanan kong mga kailan kani. Unsa? Dali, sunod ako. Dagan kong ipakita nimo. Labi na kaniya nga akong giingon kanimo kaganina. Nga mo'y makapamatuod nga way laing binuhat sa akong kinabuhi. Nga ikaw o ikaw lang. Andre? Na, makita nimo ang dako nga screen. Din makita mo sab ang multiple screen niini. Nga mao ang monitoring system sa mga kamera nga naka-install sa tanang dapit. Nga nahimutangan nining tago og sikreto kong laboratory. Andre, ing sa dili ko makatuon ining tanan nga akong nakita. Buot kay kang ilibot sa tibok palibot nining laboratory. Apan wa ko malimot ka ganina. Nga miingon ka nga gibati ka na kagutom. Manglikod kita, aron makapanihapon na. No. Ang tinuod. Gibakakan ko lang ikaw. Alibay ko lang kadto, aron dili ko nimo iuban.
Siguro ka? Tinuod ang akong gisulti. Pero, hay nang giingon mong naandam na nga pagkaon. Kung mulingkutan ning pipilalang kalingkuranan, busilang ka kuman. Mugawas ang usa ka lamisa nga may naandam na nga pagkaon. Mau ba? Sa ako nagingon nimo, all set na ang tanan dinhi. Just a simple command. Mahimo ang gusto mong mitabo. Buot kong ilibot ko nimo sa tibuok dapit. Ug dadon ko nimo ni atong imong giingon nga bugtong makapamatuod ka nako sa tanan. Nga makapakumbinser nako nga angay gyud ay kong musalig nimo. Okay. Dadul ta kasi ang namutangan. Tana. Tana. Dali, maduod kita. Tadiyos lang. Unsa kini dapita dinhi? Dinhi sa laboratory. Mao kani ang lawak nga akong gibutangan kani. Den bisan aniya pa sa dinhi ug halayo kanimo. Mamonitor ka, Fiona. Ug iya kang mabantayan ug mapanalipdan batok ni bisan kinsa nga nagtinguha og dawtan kanimo. Unsa? Wa ko ikaw hisabti, Andre. Maybe wa mo ako hisabti. Apat ni gani. Sa akong gipamong nga may makabantay ug makapanalipod kanimo batok ni bisan kinsa nga nagtinguha kanimo og dawtan. Makakuha ka ng ideya. Kung si kinsa ang namung ni ana, yan ang akong gisulti. Andre. Dali. Suod, Fiona. Oh. Andre. Kumusta, Fiona? Oh. Ikaw? Maayong pag-abot din sa atong Pinoyanan. God. Andre. Oh, sibuti pa sabot ini. Managkaila ba di ay mo? Si kinsa siya? Siya ang nagduwas na ako batong natong duha ka tawo nga butong tamo kidnap na ako. Nganong niya siya dinhi? Andre, pasabta ko. Nganong niya siya dinhi? Kasi buti pa sabot ini. Siya si Ethan. Yes, Andre. Salamat. Lingkod, Fiona. Kay buot ko nga pasabton ko ikaw sa tanan. Oh, Gipaligod ka niya, Fiona. Lingkod. Ganina ko lang nagiandam ka ng maong lingkuranan alang kanimo. Salamat sa paglingkod. karon. Sulti kong unsa mga butanga ang angay kong masayran kay kanimo. Ethan. Ako si Ethan. Pero ako usab si Andre. Unsa ka nang imong ipanulti? Naglibog ko. Wa ko makasabot. Itugot nga pasabton ko ikaw. O ginaot nga hisabtan mo ako. Namati ko. Salamat. Miingon ko nga ako si Ethan. Og miingon usab ako nga ako si Andre. Sa pagkatinuod, ako og si Andre usara. Ako ang kapikat ni Andre sa iyang pagkasiya. Sa iyang pagka-Andre, apan iya akong gihatagan og ngalan nga Ethan. Wa ko ikaw isabti. Itugot nga mo padayon ako sa pagpasabot kanimo, Fiona. Musulti ako nimo sa tinuod. Nagyan kon ko man tuod nga si Andre ug ako usara. Apan may mga butang uhiyas nga anaa kaniya nga wala ako. Misamot ang kibati kong kalipog. Mingon kang si Andre mao ikaw. Nga kamo usara. Apan giangkon mo usab nga may mga butang uhiyas nga naa kang Andre nga wa nimo. Tinuod ka na. Apan itugot nga mupadayon ko. Hatagi ako higayon nga mupadayon. Sorry. Palihog. Ipadayon ang pagpasabot mo nako. Salamat. Pamati. Gusto kong
Makumpleto ko na ikaw, Bravo X. Dagan pa ang kuwang kanako, Professor. Ayaw ka bala ka. Kay pugon ko pag-ayo ang kinauyukan nga bahin sa akong utok. Aron, mahatag ko kanimo ang mga butang nga wa kanimo, Bravo. Magpaabot ko, Professor. Apan hibawi nga sa akong pagkaako. Sa mga gipamungo nga ni Gabi Jimenez, dili tanan imong gipanulti kaniya, tinuod. Gisanggulan mo kini og bakak. Damn it! Ayaw kong insulto, ha? Ayaw pagkatawa! Ibugal-bugalan mo ba ako, Bravo? Ako ikaw bugal-bugali, Professor. Ikaw lang kong nagsulti sa tinuod. Shit! Shit! Damn it! Damn it! Bullshit! Ay! Animal! Kasakit sa kong tiil sa kong pagpatid ka mo, Bravo! Nagalimot ka nga usa ako kamital. Gama pinaagi sa putaw. Dili sama kanimo nga gama pinaagi sa bukog ug unod. Husto na! Pero dili ko ibunal kanimo kining bukton nga butong itawor kanimo. Ayaw kong bugal-bugali. Damn it! Nadamin si Bravo nga akong gibunalan sa iyang kamot nga putaw. Shit! Makalakot. Kadako sa damin sa iyang nga mo'y naigo sa kong pagbunal sa iyang bukton nga putaw. Gawas nga nalumping kini. Wa na kini mo function. Buisit! Buisit! Nagpaabot ko sa imong pagpasabot ka na ako, Ethan. Fiona, tuganan ko ikaw sa matuod. Ako dili matuod nga tao. Sukuhay sa imong pagtuo nga ako, mao ako. Ngasama ka nimo o kang Andre mismo. Unsa buot mong ipasabot? Fiona, usa lang ako kamakina. I am a man-made machine. Sa laktod, usa ako ka robot. Ang humanoid robot nga ginama di Andre. God, no. Mao ka na'y tinuod. Dili ako tao nga sama kaninyo ni Andre nga may pagbati. Apan iyang giprogram nga may hustong panabot sa mga butang nga hisabtan sa tao nga sama kaninyo. Apan may limitado nga kahibalo. Andre, unsa kini ka tinuod? Tinuod ang tanan niya giparulti, Fiona. Itugot, Fiona, nga mapadayon ako sa pagpasabot kanimo. God, sa dili ko makatuko ini. Andam ka pa ba nga mamati ka nako, Fiona? Oo. Andam ba ko mamati ka ni mo, Ethan? Padayon. Ipadayon ang imong pagpasabot ka nako bahin sa imong pagkaikaw. Salamat. Mupadayon ko. May kalainan man kita. Ako, kaninyo nga mga tao. Apan tungod sa kataas karon sa teknolohiya o sa sinsiya, nakuha ni Andre ang frequency sa utok sa tao. Iya kining nasulbad. Kana tungod sa iyang kakugi sa pagduki-duki ug lawom nga pagtuon. Sukad pagid kaniadto. Uban sa tabang sa hard drive nga gihatag ni Professor Chotonomo. Nahimo ako. Apan daghan pa ang mga kakulangan kanako. Aron mas ikakumpara ako sa nature sa usa ka tawo sama kaninyo. Kaysa pagkakaron, ana pa ako sa trial stage sa akong pagkaako.
sa akong pagka-humanoid robot. Apan mas advantage ko sa uban nga makita diha sa web. Kaya nga akong mga lihok, bisan ang akong pag-istorya, pinaagi sa formula nga nasulbad ni Andre gamoy nagama kanako. Yana nga bahin, wala ko'y kalainan kaninyo mga tao. Kadiyot lang. Andre, wa ba ko magdam ko? Tinuod ba kining tanan nga ako karon nabati og nasaksihan? Nga nakigsulti ka na ako ang robot nga may sama ka intelihente og panabot sa tao? Huwag kang magdam ko, Fiona. Tinod ang tanan mong nabati o nasaksiyan. God, imposible kini. Ingon sa dili ko makatuon ini. Itugot nga mo pa dayon si Ethan. Sige. Ipadayon na imong pagpasabot ka na ko, Ethan. Ipadayon kay mamati ko. Tingali, nakapangutana ka sa imong kaugalingon, Fiona. Kung unsa ang katuyuan ni Andre sa paggama nako. Nabasa ko kana sa imong hunahuna. Unsa? Laki pang iasa akong nahuna. Imong nabasa? Tubagon ko ikaw. Nga dili perfecto ang kaalam nga anaa ka nako. Sa gikaingon ko na. Sa pagkagkaron, limitado pa lang kini. Apan tingali, sangad-tungad po. Sa padayong pagtuon ni Andre ug pagduki-duki. Maabot ko raon ya tingali kining tanan nga maoy iyang tumong ug buot nga mahitabo. Andre, God, naglapad ka ning akong oo. Tungod nining tanan nga ako karon nahibawan. Pasalo ko, Fiona. Kung nakahata makinig kalibong mo. O gipakita ko lang nimo. Nga sa tanan nga doon ako, ikaw gid mismo ang bugtong nahibaw bahay ni Ethan. Nga siya, usa ka machine. Usa ka humanoid robot. Ug naibaw ka ba nga dakong sayop kining imong gibuhat, Andre? Naibaw ka ba nga dako kining sayop? Fiona. Ug dili kay dako lang nga sayop. Dako usab kining sa mata sa Ginoo nga anaa sa langit. Unsa? Ayaw kong ina nga wa ka masayod. Fiona. Ayaw maglingaw. Nasayod ka nga dako kining sa, di ba? Nga nawa ka mo tingog. Andre! Ugod sa pamay akong isulti. Ngayon mo naman kong gihukman. Kinahanglan pa ba ko nga mo pasabot ni mo kung kano? Ug diin kang bahin na sayop? Nakasa? Kung ang paggama o paghimo ni Ethan ang buot mong ipasabot, Fiona, limpyo ang akong konsensya. Pero imo siyang gigkama sama sa tao, Andre. Pero dili siya tao, Fiona. Usa lang siya karobot. Gigama ko siya sa maayong matumong. Ug gani saksi ka ug imo na mismo kining napamatudan. Kana, human ganyan luwas sa batok na itong duha ka mga tao nga buot untang mo kidnap ni mo. Dugay ko na siyang gigama. Pipila na katuig ang milabay. Apan gitago ko lang kini. Ug wa gipagawas ug gipasigarbo. Kay wa sa kong intensyon nga daygon tungod sa akong kalampusan sa paggama kang Ethan. Apan ana paghihapon siya sa trial stage nining mga panahona. Gabuot ko mutipon sa mga tao. Sa tumong nga ma-establish diha nga bisan siya dili matuod nga tao. Kay usa lang ka machine. Makasinati gyapon ang tao kaniya. Nga sama ra gyud siya sa usa ka matuod nga tao. Apan usa man gyud ang imong main goal sa pagama kaniya. Kay wa ka man ka magtingwa sa kabantog, sa dungog. Unsa, Andre? Huwag ka tingali malimot. Sa wa damang panghitabo dito sa New York City, din mo sobra na sa napu katuig ang nakalabay. Nga daghang mga tao ang nahimong biktima o nangamatay tungod di atong gitawag nila og alien attack or invasion. Ang buot mo bang ipasabot? Kay nasayod kong usa kadto ka false flag attack. Kung minamao-mao lang nga global elites sa mga tao nga buot mo kontrolar sa kalibutan, alang sa katumanan sa ilang mga agenda, sa paghatag og kahadlok sa katawhan, for mind control, for deception, aron sayo na lang unya kaayo nga patuho ng katawhan nga bisan unsa unya ilang ipatuo,
Kay nagmalampuson man sila sa pagpahari sa kahadlok sa tanan. Human sa maong panghitabo sa New York City sa Amerika. Ug si Ethan Fiona. Si Ethan ang hilom kong giandaman batok sa posible pa unya nga manipulation sa mga unusual unya nga mga panghitabo sa kalibutan. Unsa? Mahimo bang di lang una ko nimo sa mukon, Harvey? I'm very busy. Daghan kog mga butang nga giatiman. Naglabad na kini akong Shit! Sophie, Daddy Gab? si Harvey katong imong ikasulti, right? Mati ko ang masukano nimo nga tingog nga misulti sa iyang pangan. Yes, Daddy. Si Harvey. Hey, my dear, unsa ba naitabo ninyo? Nothing, Dad. Nothing. Nothing? Lahibaw ka ba? Nga nagkita mi ni Harvey sa usag ka mall sa uptown. And I asked him kung nga no nga taon-taon ako nga huwag makakita niya nga mianhi din ni sa mansyon. But he never answered me. Instead, gidivert niya ang istorya. And that I came to realize that maybe something's wrong between you and Harvey. Am I right? I'm so busy, Daddy Gab. Daghan ko kitrabaho, dili lang dito sa office. Busy na kanina din sa mansyon. Dili ba ni mo mahimo nga itugyan mo sa ato mga personal dito sa office ang imong trabaho? We hired him for these reasons. Usa man di ay kapuslanan nila. Mureporta sila o magpaabot lang sa pag-abot sa oras aron nga mo pauli ng lagsab. Is that right? Dad, no. Kay kung ingon ana na malanggani na, we need to kick them all. Daddy Gab, no. You don't need to do that. They're doing right. Wa sila magpabaya sa ilang trabaho kung unsa pa'y gisangon nila. May gamay lang problema. O unsa mga problema? Basta, I mean, never mind. Kaya rin ako ni. Sa imong sinultihan. Isabtan ko nga may problema mo ni Harvey. But kung unsa man gani ka na, you need to talk. Pag-istorya mo. Yes. Yes, Dad. Well, bisalig ko ni mo, Sophie, my dear. Thanks, Daddy. Anyway, gusto kong i-share ni mo ang labing nindot nga balita nga akong nasaksihan, dili palang dugay uban ni Professor Charles. Dito mismo sa iyang state-of-the-art laboratory. What is it, Dad? But sa tanan nga iya nga gipakita nako, kadto ang pinaka-unique niya nga invention ang mas nakapadani o nakakuha sa akong atensyon. Nga kung hisayaran mo, I know, may interest ka usab. Kay bisan sa gamay ka pa, interesado ka na ni ini. Ha? Unsa ka na, Dad? Ha? Daddy Gab? I am referring to a more and technical or sci-fi work ni Professor Charles. O kini, mao ang usa ka robot nga mahimo mong ikasulti like a real human being. A humanoid robot, Sophie. My dear. Tinuod pa kining imong gisulti, Daddy Gab? Tinuod pa kini? Wa ko magkumidya, iha, my dear Sophie. And why should I? Tinuod kini ako gisulti. Oh, my. Di kasulti mo ba kini personally, Dad? Unsa mga butanga ang yang mahimo nga makaingon kang sama gyud siya sa tao? Unsa, Daddy? Bullshit. Damn it. What have I done? Igo lang misiga ang light emitting diode indicator. Nga nagpasabot nga
may power nga misud sa system ni Bravo. Apan dili kini iko nga makabalik kaniya sa iyang estado. Sa wa pa na ko mahinay kay upunal ang iyang sa putaw niyang bukton. Nga ako na ang itaw nito ikayon na. Unsa kining akong nahimo? Ako raw sa mismo ang miguba sa akong imbensyon. Naglabad na kining akong sa pagpinsar kung unsay hinungdan. Wa na ko kini ma-restore. Nasubay naman unta nako ang tanang pasibol nga hinungdan. Nga kini mo function. Buisit! Si Gabi Jimenez kining mitawag. Dinhi pagani siya gikan kaganihang misaksi sa mga butangan ng himo ni Bravo. Nanawag na siya. Unsa kay ang tuyo? Hello, Gabi. Hello, Profesor. Pasilan. Ayaw kay Bo, nga bisan. Dili pa ko dugay nga gikan diha sa ibong laboratory. Bitawag ko. Why problema, Gabi? Ikaw pa. Unsa ako ikalagad sa umaabot akong business partner? Well, sa ako na nga gikasulti nimo. Wa pa 2 hours ang nakalagbay. Nga, sultihan ko ang akong anak bahin ni Bravo nga imo nga invention. O nga nasayod ko nga ma-interest o malipay ka siya bahin sa imong invention nga very unique nga klase sa robot. Nga huwag karon sa market. And you know what? Naibaw ka ba o sa iyang reaksyon niya gisairan ko siya sa tanan? Na-overwhelmed. Pati niya yung kalitan ka siya. Nasiyag ka siya, Professor Charles. O interesado siya nga bumisita ni Bravo anytime o mga dawa. O buot mo saksi sa imong very unique o labing advanced nga humanoid robot in the history of Philippine robotics. Mao ba? Sago nang ikingon ni mo, Professor. May interest ka siya ni Bravo. Guwagin ko ba sa'yo? May mo ba ako nga mabalik niya, Professor, o ba na mismo sa akong anak? Kaya ubanan ko siya sa pagpakikimamat ni Bravo? Are you sure, Gabi? Gusto gyud si mong anak nga mahimamat si Bravo? Yes, as I said. And she's very excited. Gani, kung mahimo pa kulo, karong orasa, kung di mo itugod, mahimong buwan hami, karon din dayon. Well, me too. Excited usab nga mahimamat ang imong anak. Sophie, Professor Charles. Yes, Sophie. Shit. Unsay kung ikapakita kanila nga na-damage man si Bravo Professor? tungod sa akong kalagot. Are you still there? Naka pa ba? Yes. Di pa ko, Gabi. Okay, I'm asking you kung mahimo ba nga mo nga si Sophie karon ayon. Pastilan, Gabi, pastilan. My good friend, I'm so sorry nga wa na ako dito sa laboratory. Nakabiyan ako dito. Layo na ko o gahapit na moabot sa akong gamaing mansyon. Aguroy. Oh my. Anyway, kaya nakabiya ka naman ka diya sa mga laboratory. Can we schedule it tomorrow? Professor? Ug sunda ang lain pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Glenn Pino. Si Andre ug si Ethan. O kulihog day ko no og subscribe sa akong YouTube channel. Ug daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.